Giayo ni Jesus ang ulipan sa kapitan. Lucas Kapitulo 7 versikulo 1, Jes. Human sa pagpanudlo ni Jesus sa mga tao, miadto siya sa Capernaum. Didto may kapitan sa mga sundalo nga Romanhan nga may ulipan nga nagsakit ug himalatayon na. Gihigugma gayud niya ang iyang ulipan. Busa pagkadungog sa kapitan mahitungod kang Jesus, gisugo niya ang pipila ka mga pangulo sa mga Hudyo sa paghangyo kang Jesus nga moadto didto sa iyang balay aron ayuhon ang iyang ulipan. Pag-abot nila kang Jesus nagpakiluoy gayud sila kanya. Mingon sila, kon mahimo, tabangi ang kapitan, tungod kay maayo siya nga tawo. Gihigugma niya kita nga mga Hudyo ug nagpatukod pagani siya og simbahan alang kanato. Busa miioban si Jesus kanila. Sa dihang hapit na sila moabot sa balay sa kapitan, gisugo sa kapitan ang pipila niya kaamigo aron sugaten si Jesus og saltihan, Ginoo, ayaw na lang hagwa pa ang imong kagalingon. Dili ako takos nga magpasulod kanimo sa akong balay. Mao gani nga wala ako moadto kanimo tungod kay dili ako takos nga moduol kanimo. Isalti lang ug mamaayo ang akong ulipan. Nasayod ako nini tungod kay ako ubos man sa pagmando sa mga opisyal, ug may mga sundalo o sab nga ubos sa akong pagmando. Busa kon mumando ako sa osa, lakaw, mulakaw siya, ug kon mumando ako sa osa, anhi dinhi, mo anhi siya. Ug kon ansa ang akong isugo sa akong ulipan, himuon niya. Pagkadungog nini ni Jesus, natingala gayud siya. Miatubang siya sa mga tawo nga miuban kanya ug mingon, wala pa gayud ako'y nakita nga tawo sa Israel nga may pagtuo nga sama niini. Mibalik ang mga sinugo sa kapitan sa iyang balay ug nakita nila nga naayo na ang ulipan.